Ito, pagpakwapuya. Sas, master ni mo. Abis mo naman kayo ng latay, uy. Mo yun na akong kanang kuan. Yaraban de egg, Ano na salaw. akong weakness. Ay, bigyan yung beer. Ay, di ako manghihi na lang dito sa Mga bagat. ida. Ayaw, imurang papa. Asa may uy si Arden? Pa, nara pa. Ikot ka. Aw, wakaon. Ang kaning baga ni Dani. Ulan, Dani. Ang tanday. Uy. Uy, nayabang magdanay tagtanday. Oh, sorry na. Ato ande. Sorry, 1 hour pa takot. Asa mo po dito isudlap si Lupin. Uy, Uy, tata, uy. Ako lang si. Awa pa mas na idi ba no? Wa pa po. Ay, may Dimar. Nagpatpag ay. Ay, na akong nabiyaas. Oo, nalilok ko. Uy, pag-arin siya mo dihabias ako dapit ana ba? Balance. May tata, uy, og CR. Kuya. Yugi kunol. May sa amin yan. Sa ten. Mangi pudi ka. Ikaw, ako nang hugdan. Kari, dong. Bigla mo dito. Kangarta dere. Pagita ganay. Up. ano yun kay? Sure ba? Na. Wala giwat ma'am. Topang. Pag-ice. Tumisa guys multi-cup. Ha? Isbug-isbugi lang siguro niya. Pwede makakabiyang pala ba? Oh. Sibo ko na ito. Sibo ko na.